Manipod kani pagayam tayo a Freddy saan apudpud no hanagan tintay drama itagon daway. Ngamsakbay na hello mampay kani Mariel Gutierrez ni Agnes Abad dita Singapore kani Ma'am Nati Agustin. Kastiti ko na ni pagayam tayo a Freddy. Dear manang biyanang, sana pa nagpalastog ngam gwapo ak. Iso nga ado dagiti babaya mabamban ni itak nga uray lakaya kon. Bana kapag problema da sawak kanyak. Katap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Oh, adaawag mo, Freddy, honey. Nagluhot to yan. Umawag manay. Sino data, Freddy? Ay mabit lang hanay, ha? Hello, paray! Anya aparay nga ibagbagang Friday. Toy asawam day toy. Ha? Rabi ay ngam apay adi ka pa'y lagawid. Wan, paray. Ayos lata, paray. Anya tibagbagang. Okay nga raw, paray! Sigay, umayakaon! Agawin ka na, Rabi ay. Ayan mo aya. Wan, paray, umayakaon. Undawi akon, paray. Bye! Oh, sino day jay? Ay, hindi kumpare man, hani ka. Adapas kan hindi balay dakit agaw awes. Ay, agrobata ko na. Ay, uwin. Umayak tumanay. Kunak man no maturog ka dito'y dagos ko ita. Ay, intun maminsanan. Takababayin mo't ka ni kumpare. Anda nga min napataga pagsaritaan, bay. Anya? Matuti kwartam. Umayak tumanay. Okay. Sikat ti makaamu, honey. Puya atemot titawa mangururay kan ka, Friday. Naggapo manin aya. Hindi balay ti kumpare. Bakit? Kan apay apare ti awag mo kanyak itay iti cellphone. Ay, sorry, bakit? Kunak no tayo may sa kumpare ti kasarsaritak itay. Siguraduam nga awan milagro nga aramidam, Friday. Sa balik agparparik na kanyak. Anyaman tayo tanaya. Awan mo't madingar aramidak. Ay agtal na ka. Agparik na mo't la kanyak no adda madingan aramidan. Malala. Maturog taki din, tanay. Rabiin. Ay, madamdama pa'y. Na. Di tapay nalpasan nagsalita. Ay, nabanugak. Maturog taki din. Ituloy tan no bigat tag sarita. Jay agpaisaw. Sa dino, tinaggapuam. Ijay nga ron balay ti kumpare. Adapas ka ni balay da. Dimbarayak. Asinaw, akong paren. Di mo mamaw. Amamok amin, akong paren. Ay, di mo amamod day jay. Barbaro akong pare. Imposible. Sa balay, tagparparik na kanya ka. Adda ka di manon sa balay, babae. Ay, unay kan. Awan babae. Apay nga rod. Akanayon ka manin amarabyan nga agawaid. Na. Imposible mag-ari na biyeng atapaskan nga at atin daram. Ay, maturog. Tan ko na, mate. Di ka makawawat. Talaga nga awan pa ng balew, Jay Amayaw. Babaero lata. Ay, inlaklakay na tiki na babaero na. Gusto na nang. Di kayo agsangit ay. Ay, kasaluan jak ang sangit. Kat nagsakit. Ti aramidan ti amam kanyak. Napalot putak, tanak pa yan. Ay, awan santi pateg ko iti amayaw. Bayan niyo, takasaritak to ni tata. Ay, alaman nga ron anak ko. Bagbaga ang manjay, subag nga amam. Anya, timbaga jainam kan ka Ismael. Nagipulong man ni nanang kanyang tatang. Agsang-sangit pa yung nagipulong. Kapay. Kanya timpul-pulong naman ay. Kanayon kayo ka na umarabyan. Abay. Adaman ng chiksiyaw. Awan. Di man nagpasyo tatang. Tsak ibagbaga ka ni nanang. Ha,
Ay, sigurado ka. Di nakipulaw iti inam. Wan tatang, promise. Adda cheksyo niya. Hey, tagtagaray. Wan, adda, kaubingan na. Kunak tubay kay. Nakamamuan nyo ngay. Iti social media. Iti tiladawan na kita. Ha? Uy, wow! Nagpintas ah! Kan ubing pingagpaisaw. Siyempre Uray lumakaya ito'y abam. Adamo basites ko Agbabay at bakit pa'y? Uray saan ang lukas ta? Ang kasanon, numamuan ni nanang. Di gulo manay. Basta di mo'y bagbaga. Di na mamuan. Secret talaadwa na ito'y anak kao. Asinaw ti kinasarita mi ti silpaon. Apay nga pupudot ka. Ha? Jay manugang ta Agipulpulong. Adda ka numanin babae ni Ismael nga anak ta. Nagpadaan nyo nga agamati kinababairo yo. Inmalalaunay kan ka ni Ismael. Ay, unay kalaki din. Saan nakakasta? Ginunagsing putak. Ay, agtal na ka man. Imbak bakit ka ti agkon konsumisyon kan ka. Gapo iti kinachik boy mau. Ay, day tatimadikan ka. Ano ka abimmakay? Isaw, ti panagbalin mo. Mananghimon. Ay, gapo matla iti arabin mo. Iso akas tuyak. Sa anak nga agimon, no awan ti rason. Ay, maturog taki din, tarabiin. Ay, nasa papayapan na turog. Alas 7 la iti rabi maturong man ang tibagbagam. Ay, baka turturog ak. Ay, kasta ka ki idea. Tunggal pagsaritaan tati madi nga aramin mo, maturog ti ibagbagam. Ha! Awan pa'y ganas. Nonsense na kita bagbagam. Na. Ala, maturog taki din. Wow! Adda man ang allowance ko, Freddy, honey. Ay, win ahanay. Naawat mo man ang ti pensyon mo. Ay, uwain. Isungay kang kamanan iti allowance mo. Tapnosan ka mauma kanya. Di oray man awan itad mo a kwarta. Jak to pulos maumakan ka, honey. Ay, talaga. Ay, nagmayate na denggang. Unang ipashare nak ijay balay yung kaano nga Kwa, intun umay alawas. Manan, kanayon mat akas tati bagbagam. Lumanon alawas tinapalabas. Ay siguro landlady daytan. Umay agsingir iti abang. Ay, sige. Ingkay lukatanay. Bayada mo ti abang mo, Okay, honey. Umayan, mabit lang. Adda dito ni Frede. Ha? Asino da ka di? Ti saludsod ko ti song batam. Adda ka di dito ni Frede. Freddy, honey. Adamang damdamag kan ka. Hani tarupa. Ayan ako, may Ay, sandun mo na ita. Apay ganda ka dito. Awanan kay tibain, Frede. Ay, sos. Kunak to, my God. Hasto tinagparit na kanyak. At namanin babaem. Babaero kalaklakayan. Freddy, honey. Ay, hindi kayo to sa munday to. Imposible ay adi mo among ada asawa ni Frede. Syok ti asawa na. Anay ko. Diyak ka mo dahi tangay magbagang. Imbaga na abalo. Iso ngay naklod ko. Amok nga rod aya, asibibiyag ka pa nga asawa na. Ay, husto daytan. Ala, may kan banjay tagawitan. Freddy, lino ko naklagayam. Inalilaw na. Saan ka na kaya? Agsinatan. Rambaglaan. Aga-agaw iti asawa. Napanangaro din ni nanang, tatang. Ay, napan ije bala iti kapsat mo. Talo aldawan na saan nagaw-away. Kasi mangaro din nanang, siguradaw, asa na makaturturog day jay, tatang. Ay, saan na maulit? Las siguron day jay. Ingkay ay ni nanang, tatang. Ay, talaga kasta tiaramida ka nakaw. Ang ay palamiisak pa iti ulo na.
Mabalin ka nga iti, Boil Mais. Maburi nga mga mingagsat nga awang ka istoryak. Oh, sure, Sir Pogi. Anya nagamaw. Australia, sir. Manutawan maw. 18, sir. Ubing kapay. Apay adi ka giskwila. Ay, nakurapay kami lang amin, sir. Awan pagadal ko. Iso ang nagwitre sa klatan dito bear house. Anya? Adan nubiyaw. Ay, awan pa, sir. No boyfriend since birth. Agpaisaw. When, sir? Promise. Kaya mo tiya giskwila, Estrella. Awan mo't nga rin pag-eskwela, sir. Siya kati mang paadal keng ka. Talaga, sir? Apay pagadalin nak. Kat saan nak matakap-kapin ano? Gaputa, agayataken ka, Estrella. Ano niya? Diya ko nagpalpalikaw, pahay. Isungay bagamitan no, adagasat ko no awan, tapno amok tararamida. No adagasat ka, ay pagadalan ka. Ang no basta din na, suray. Ngam awan maitulong ko ken ka. Oh, sige, mayatag. Mayat ka iti niya. Kaya't ko ti maka-eskwela. Ay no kasta adagasat ko ken ka. Aklunan na, ay ayatan na, may. When? Tatang, anda man ang ubing at chiksyaw. Awat ti maarabidak ta, gwapo mo to'y ama, Ismail. Tatang, ang mga numamuan manan ni nanang ti may papaniti day ta. Saan? Iso ano ibagam? Nasya na ka ni nanang. Ang mga nagsakit, kapo iti pa nagkonsumisyon na. Abay no, isardang yun, ti aramig yaw. Wala, isardang kuntaw. Kapay, sinardang ang mata, ti agcheks. Kapilitan na, tatang. Tali, ipanaw mo ni bagat ka o dagiti anak may nung jak agbalay. Ay, kabiri ko no kasta. Ay, sa nabalikan niya, talakaya kaun. Pagpalpalabasak la iti oras da ito yan. Sigay, aguma ka, Friday. Ha! Nanang, papalan yaw. Apay, nagdakil tabagyaw. Pumanawakon. Aguma to'y ama yung agbabae, Ismael. Ay, bakit? Anya ka kaday? Saan kumamakas ta? Di ka Di kasta ka. nagsagit-sagidan. Na. Ha? Makapadurman ka. Nanang, di kayo pumanaw. Pumanawak na rudan. Ha? Panawak kong tababairong amam. Na. Takonsumisyon to matlaan ti papain na kanyak. Gaputa bakit akaon? Isoksogat na kaon. Kat tinasakit. Agrorutap dagiti babae na. Nauma ako na talaga. Isa pumanawakan. Anya dyan ko nang nga ibagam kanya, Freddy? Ay, nawayatan, Estrella. Awang kadwak ije balay. Isu ano aman nugut ka ke ay. Agnaitan ije balay. Kwa, Freddy. Saan nga nga mo dagiti dadakkel ko ti maipapan ka data? Ubingak pa'y ang makiasawa. Agiskwela akpay. Anya? Freddy, ada ka din tay allowance ko? Tay nakagbayad din ijay school. Ay, wad. Wait lang Antoy. Kompleto na ito eh. Ay, uwan, sweetheart. Nen. Sino da ita umawawag kang ka? Kwa, ni uncle ko. Sige ha, umuna ako nga gawid. Baliwan tanto tagsarita. Ay, Estrella! Ay, wait for me! Na. Payakas jay ti na. Ay. Sa balay ti agparparik na kanya ka. Ay, surutak itinalimad ni Estrella. Simbrek iti dayta restaurant. Pada mo't ala kay tinagsabat ken ko na. Ket inagkanan Estrella. Nakalala ilo day titunggal maysa.
Ay, awanan pa hindi ka babae. Paimana. Estrella! Freddy! Apay nga da ka dito ay. Managal lilaw ka. Sino day ta lalakay? Oh, mabitlan. Abay, asino ka padak alakay? Ketsika, sino ka ba't padak alakay? Nubiyak ni Estrella. Nobya mo ni Estrella! Kita kayo? Saan kayo na ano? Ha! Ay, Estrella! Agsubli ka! Awanan ba inday dya babae? Jaklay pangarup nga dagay ang kabingay ko kankwana. Ay, anya nga dya ramitin sa itapadak alakay. Ay, awanan na. Anya pa'y kumangay. Awan mo't ti babae pagapaan ta kuma. Iso nga agawid taan padak alakay. Kumusta kan ba kahit? Apay nga da ka. Anyak masapol mo, Freddy. Ay, kailiw ka na asawa. Agawid ta ni di balay. Jack kaya. Di mo't nagsinatan. Kwa agsinublian tamanan asawa. Saanan? Na. Manjakaw. Kakaiso na anak ka move on na kan. Hay, naragsa ka kon, Freddy. Di na ko man riribukay. Agbalbaliw ako. Promise. Sina akong dagiti babae nga agpatpatay unay kanyak. Naamiris ko nga may nasikat ay atag bakit. Ginak bulat singay. Tamo kung day tangay style mo. Bulili kong kakiidea. Ay agparinto mga itisang wanang bakit. Yeah. Agpakpakasiak. Pakawanan na ko ma. Nakasaganak amang sulnay kadagiti nagkurangak keng ka. Ay labyaw. Kailiw kan bakit kaw? Chumakder ka dita. Tauray anyat aramidam. Jakon makisinobyan kan ka. Friday. Narang, anda ni tatang. Kaya't na kayo makasarita. Papanawo mo ti amayaw. Awan ganas kaw ang makisarita kan kuana. Nanang, nabayagan ngagpakpakasin ni tatang kada kayaw. Nabayag mo na sinardengan na ti agbabae. Abay, di ko kadilat na mapakawan. Lakay kin bakit kayo nanang? Urnusan nyo kuman ti bagbagiyaw. Gan kaasin ni tatang. Kas lapyag ngagkukurot akanayaw. Kay, basol ko nga raud. Kakaiso na natal nagtipanunot kaw. Nagbalbaliw nga rudin ni tatang. Pakawanan yun. Tagdin na kay manay. Pangasiw nanang. Ay, bakit? Ay, agyaman hakta nagawid kan. Ay. Ala, bagkatem tabag kaw, tayunag mo. Wain, bakit? Okso tem ti sapatos kaw, taala ti slipper ka. Ay, ariglado bakit? Teka. Ala, labaam tin sangput ko abadaw, tasaan analabaan na kita. Kalpasan na, ingka makitsenda, ta ilutuan nak itinaimas at araon. Di ka agmulagat, pagserbyan nak, kas bayad ti inararamid mo kanyak. Tano saan, pumanawak mo ilaan. Anya? Agpili ka. Tong palam amin nga ipaaramid ko kan ka, wano pumanawak langan. Sige. Agtong palak iti amin na kayat mo bakit? Alangarod, rugyamon nga aramidan dagiti ipapaaramid ko kan ka. Ngumnay, agsi natapay la iti kwartaw. Di tapay la agab-abay. Taagag-agasak pay la nga aging kaita. Naawatam? Uwawawan bakit? Nawatak! Tinungpal ko nga rod amin na kayat sawak. Inanusak tinagbalin nga under di saya iti sumagmamano ang bulan. Ngam kalpasan day ta iniinutmatlaan ay ayok kat nagsublimanan ti normal ang biyagmi. Kat naragsakak tauray nakabasulak iti sawak napakawan naklata. Kat naragsak kami manan nagdandan na. Inijakmat ta na namin pinsan ti agbabae talakayakon. Kan talaga ang nagbalbaliwakon. Alakastaan ti pagayam mo, Freddy.
Rumbang lang agbalbaliw kan apagayam ko. Tawan tinasaya at nga itden ti kastangar aramidem. Tano kayat mo naragsak tagbali na pamilyam. Liklikam tagaramid iti may kaniwas. Agbalin ka na pudno iti asawa. Tapnawan to ti rumswa asan niya pagkinaawatan. Alagagayam ditan tinagibusan. Wano nagpatinggan ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Insurat wano in your notes para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Kat God bless iti Tonggal Maysa. Manipod kani pagayam tayo amaya saan nga pudpuno anagan tintay idrama ita. Ngam sakbay na kablawan tay pay ni Ma'am Janet de la Cruz ni RJ Gimayen dita San Juan La Union. Kani Marites Heart dita Cagayan Valley. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kasimanti ko na ni pagayam tayo amaya. Dear Manang Biyanang, adda pabpaboritok amanugang. Dua ti manugang ko. No apayan ako na kapag paboritok ti may sa manugang ko, iso tinak isalaysay. Manang Maya, intun bigatan ti birthday. Word, Elay. Mga yabak taw iti kadwam nga aglutaw. Tapno saan ka marigatan? Ayos lang kanyak. Basta sa pagtaglutaw, malpas ko mat siguro. Mga yabak laktan. Tapno sigurado. Ay na. Excited akong iti masungad akasangay ka. Agsasala tayo, Elay. Manghayrak to iti sound system. Tagsasala tayo man. Ha? Ay ka, una? Adulakit di ti bisitam intun bigat. Manang. Una, awisip to amin asa nga barangay. Tapno naragragsak. Naimbag nga orasyon, nanang. Ada kamin. Agmano ak nanang. Kasyan na ka ti Diyos, kaloy, manugang ko. Ay na, nasaya at nasapa kayo nga imay. Madamdama pa yamang rugiti birthday party. Narigat ni matraffic. Iso sinapamin ati may. Ay mabit lang nga, agpaisagana ak iti meriendayo iti katulong ko. Nanang, pasensya Medyo naladaw kami. Tadapay ngamin inaramid mi. Ala, ingkay manganan, Alpha. Agmano nanang? Ala, kakabsat. Ha? Magan kayo lang, tado ti makan. Di na mo inawat ti imak. Agmano ako nakapimanaw matay. Ala, baybay amon. Aw-awatem latan ni nanang ko. Ta birthday na ita. Aldaw na ita, Rolly. Sakbay nga gawid kayo. Alam da ito'y kaloy manugang ko. Take out yo. Ne, nagadumon day tananang. Wun, tado tinaluto. Sayang mo't lang numabang los. Ay kaya agyaman na karda nanang. Nanang, in kami matay. Makikidan kami kada kaloy nga agaway. Agawid kayo lang damdamaga kaya. Ah, Ingka mang isupot itiyawid yo. Sakpay lang ti baunam ngagbalkaut. Si kamot na. ay kwa saan nanang? Bala, panawan da kami ditoy. Sige, abirak kaloy. Umuna kami jirwaray. Agure kami jayain. Ay, agam umaya kaon, abira. Ay, madamdama pa'y kaloy. Bayam nga umunada nga agawid. Maudi kayo. Ay, sumipngit nga mina nanang. Awan ka doon tayo may isang apo ko yung balay. Alam nga rin ditoy. Ne, apay tayo ta, kwarta nanang. Naala kon tay pensyon ko idi kalman. Inlasin ko day ta para kan ka. Ay, saan ko man nanang? Alakit din, di kagbabain. Di mo ikan iti sabali akay papanan ti kinasaya at kukan ka. Tapaborito ka ngamin amanugang. Ay na, kasla di ka payla na iruam kininanang. Idi payla agar-aram ka kanyak. Kasjayin ti trato nakin ka. Nagbalbaliw ko man Tagasawa tang ruday. Anda pa'y anaktan. Napay di na lata maawa, tamanugang na. Napay kagura na latan, itig na yan.
Ipadlaw na mga dapat paborito na manugang. Ala, baybay amon. Di mon panunutan dayta. Nagyaman at adakal ti respeto kang kuana. Tano sana ka talaga tutupak. Manang Maya, nataer dya may sa amanugang mo niya. Ni Kaloy, natataer nga dayaw ngam ni Rulay. Ay, kinunampay. Permia. Adayo nga itarayan na dayja ruli. Anya mo dayja ruli nga Saan dang agbagay iti anak ka? No anya ti kinay kayat ni Alpaken kwa na. Kena kapimpintas di anak ka. Ay, nasingpet ngamin, manang. Iso siguro ti kinayat na kunkwa na ti kinasingpet na. No siyak. Uray kasanaw ti kinasingpet ti lalaki. No kasjay tumala pa nagrurupa. Ay uray sanon. Anya? Aywan, agluto kan tuman iti kare-kare ilay. Tamakasidsida O sige, manang. Hello, adaa, Kaloy. Umay kapadigwan iti kare-kare. Wow! Tay paborito na itananang. Ala, sumrat kayo. Ay, agyaman na, Kaloy, manugang ko. Nagadayo matiyo pagpatigwanin, nanang. Ay na, asidagladay ta. Manumula ti 5 minutos at arayan tilugan nga Aywan, napan nagtrabaho ni Susan nga anak ka. Una nang. No kasta, agmay saka dito'y balayaw. Una nanang, tanapan mo nag-eskwela dagiti apo ko yaw. Medyo maulaw ka. Ay sos. Apay ngay. Kaya't yung taipan kay hospital, nanang. Ay, sanon. Ha? Idaklabit iti sufayo. Kalpasan na, paypayan na Kaloy. Anya? Ay, iunkulatan at electric pa, nanang. Ay saan? Taag pa nateng akno ag electric fanak. Paypayan naklatan Kaloy. Kaloy, kumusta ti ap-aplayam at trabaho? Ay, awan pa yung arod bakit. Kung nada nga awagan na kang awamutain. Apay no ag-apply kay ti sabali a kumpanya. Kasta ti planong bakit. Agaplaya kita nagduduma kumpanya. Tano asino ti umuna, mangawag kanyak, di isaw ti pagtrabaho. Saan ka adagdagdagan nga agtrabaho? Tumakdakkel mo't ngaminan ti gastusan dagiti anak tayo di pagadalan da. Wen, mawatan ka bakit? Barang makastrakak tumot lang iti trabaho. Papanam, Rolly. Inaman itad ka ni nanang tayo. May saapit sa ginatang ko, bakit? Ha? Ano sa ngay aywan ni nanang? Dapat siya ka mawa na tumula manugang na. Wen, kasta ti rumbeng lakay. Imbes aguraam ni nanang, ad-ad-dakit di apakitaam itinasayaan. Una bakit? Naamiris kumuladay takay. Awang maganap po no sa bayak ti panang gurgura ni nanang kanyak. No niya launay at hindi na pangayatang kanya mat. Nagsingpata mga asawa. Kaya nagagata mo niya. Ala, makaamiris tulat ta ni nanang, Rolly. Apay day tapit sa Rolay. Para kada kayo nanang. Inlak amang kayong gatangan. Naimas day ta. Apay, tikonam diyak makaramraman iti kasta. Ilay, umay ka man. Apay aya, manang Maya. Alaam day ta ititid ni Rolay. Tapnosan mo't amabainan. Kanum amin day ta pizza. Ha? Nanang. Sa anak ama kapangpangan iti pizza ita. Siopaw ti kayat ko akanan ita. Ag problema ak nanang. Di mo't lang makastrukan iti trabaho di asawa. Kat no talagang awan mastra ka na. Kat di mo pilitin nga agtrabaho, Susan. Sayang ngamin, ti panawon a panagis-istambay na. Ay sos, amangan mo't no ap-apaong di asawam. Saan tani, amangan no po banaw. Sapay nagadayo ti lugar da dito. Saan mo't kidi, nanang? Sa nabale, taadamot tay pensyon ko. No agkurang kayo iti kwarta, ipagamla ang kanyak tamang teda. Nakababainan kada kayo, nanang. Imbes ada kami timang tulong kada kayo. Saan? Tabaliktad mo. Awan problema iti dayta anak ko. Makaawat ak matkaut. Bayam,
Tano maawat ko man ang ti pensyon ka. Mangyagak to iti abastoyo. Ay, saan nanang? Tada pa'y susweldoan nyo, ababaunan nyo. Ay na, at na naka-budget asweldo na. Basta tulungan kayo, anak ko. Nanang, nagsweldo ni Rolly. Adi papaited na. Para kano kada kayong. Day, sa anak mat ngagdaw-dawat kan kwa na. Tulong na nga rod mat kada kayo, nanang. Ay, sa anak ngagdaw-dawat iti tulong, anak ko. At da pensyon ko apangalaak iti aramatan me dito'y balay. Kat, iduli nyo tapno adda mainayon iti urnong yo. Bala, awatak day ta, Alfa. Ang ibagam ijay asawam, ayak ang daw-dawat iti tulong na, wag. Ang mga nomdas to day ta apang iboy-boyan na kanya. Saan akas tayo asawak, nanang? Nasingpot ni Rolly. Nasingpot ngam saan mo tagwapo. Kita man na kita anak yaw. Karupropa da ti amada. Awan pa'y imalakan kamot. Ay, kaasimot na giti apokokan ka. Takarupropa da jay amada. Nanang, Pasensya ka niti panagsasaw. Nga may magbagak lang tagpaisaw. Kita man na giti anak ti kabsat mo ni Susa. Nagpipintas ka nagtatarda. Takasanaw, mayat ti kombinasyon ng agasawa, tagpadadaan na pintas kan gwapo. Manang Maya, agawid ako may dyan lugar me. Tapapaayaban nak dyan anak ko. Masakit sa kano ti asawa na. Katawan mga sikaso iti anak da, no ipa-check up na ti asawa na. Manungal daw mo ijay ngay, Elay. Ay, uray makalawas ko manang. No, okay laang. Ha? Sige, basta subli ka ha. Ay, wan, manang. Sige, talam nga rudan ti sweldom. Tapno at da kwartam nga gawid, Elay. Hello, nanang? Susan, anak. At da trabaho mita. Adda, apay ka di? Badi ti bagbagay. Nag-awid nga may ti babaunan. Ala, sapay adda akong diti ayan ti trabaho. Ni Alfa ngay nga ta. Awan kanuwayan Aywan di asawam ngay. Awan sa trabaho na. Awan, nanang, adda iti balay. Bagaman tay supay lati umay. Ilutuan na klaang. Oray agawid matla adagaws. Sige, nanang, taawagak. Antuyin ti kanan nyo, nanang. Mangan kayon. Subwan nakakaloy. Diyo kadi kabaylan ti agsubo, nanang. Saan nga rod? Subwan Ay. Tapno makapanganak ko. Sige nga, Rod. Aga nga kayon, tas subuan kayo. Kaloy. Apay, nanang. Nagtaer ka talaga. Naggasat jay anak ko. Takasken ka tinakiasawaan na. Ay, agyaman nak, nanang. Kaloy. Nay. Narakubdak mo tayo. Kadigdigos ko, Kaloy. Ha? Nabangluak saan ka di. Anya? Arakopan na kumamat. Kaya't ko arik na ti arakop ti ubingken guwapo akasken ka. Oh, Kaloy. Sige, nanang. Agawid akon. Bastos da dyan nga inam, Susan. Ha? Apay, Bakbakatan. Ngamkas dyan kitin teraramidan na. anyat inaramid na aya. Dinandat na kasulisugan na. Kras na gayam dyan inam. Anya? Manang Maya, manipot si Mang Putak, nakaululi magka. Apay ka day. Apay manang, ada ka di problema? At dangaron. Ngamjak mabalin nga ibagakin ka. Takababain. Ha? Ay, ibagam barang makatulong Kwa. Ay. Jak nalapdan ti baki. Pinakita ak iti motibo ti manugang ko. Ha? Asinaw amanugang mo? Ti gwapo Ay,
Nuapay mat ngamin, anak agugwapo. Ang, saan itan, tanatauhan akon. Manang, Unak nututupan nak, ngam saan mat gayam. Iso na ba inanak? Allah, kasanungay numaamuan ni Susan. Di nakangataguraan. Ay, tsaka mo Ay, kababay. Ape apumanaw kayo, Manang Susan. Agawid kami ijay lugar da kaloy. Tagbirok iti trabaho na ijay. Kat, kasanon ti balayo dito eh. Ipaabang mi paylaeng, Alpha. Yakar kon dagit ubing ijay. Ta ijay dan nga agiskwela. Nangyag kami iti groceries, Nanang. Kasusweldo mi ni Rolly. Iso ang nag-grocery kami iti masapsapol yun. Agyaman na, kanak ko. Inggatangan kayo ti payabyab akalugong nyo, Nanang. Di mo paborito yo ti agkalugong iti nalawa. Ay, agyaman na, Crowley. Apag iso, nadadaalan tay sigod akalukong ko. Awan anyaman na, Nanang. Kay kumusta nga kiri inayaw? Kastoy, kanayon akmutan ngagsakit. Basta tumarin nyo ti inreseta ti doktor nga agas kan vitamina yun, Nanang. Wan, ay, awanan. Saanan ang makalagip apo masyar di kabsak mo, anak ko. Busy dang agnegnegosyo iti asawa na, Nanang. Iso ada kaming ti mga sikaso kada kayo. Tanagawid maten ti katulong nyo. Tanakapsot maten. Agyaman na. Kat pakawanan na, Crowley. No di ka kinayat idi para kini Alpha. Ngam ita, kayat kan. Ay kagyaman ak Nanang. Pakawanan na kumabaro. Awan dagit Nanang. Saan kay maginura? Iso nga ayos laang. Naibaga ti kabsat ko, masakit kayo, Nanang. Iso nga imbayak. Saan ko akadwan ni Kaloy? Tawan mga sikaso iti negosyo mi ijay lugar da. Susan, anak ko. Kailiw ka una yun. Kat alaak na ito'y agundaway nga agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inarabit ko iti asawam iti kalapos. Ay na, awan kanyak day jayan, Nanang. Nalipatan min day ta. Naira na lang abisi kami. Iso asaan kami makapaspasyar. Iso pasensya kayon. Awanan niya man na anak ko. Sana bale. Tadati kabsat mo, kani ba yung mamang tultulong kanyak dito eh. Nasayaat nga rod no kasta. Ala, agpapigsa kayo nga rod, Nanang. Di yun pakadanagan tinapalabas. Tanabayagan alinipat miday ta. Agyaman anak ko. Naragsakak tati amok kaguranak ni Susan nga anak ko ngam nagbidutak. Ti amok na sakit tinakam na kanyak, gapo iti naramid ko iti asawa na. Ngam saan mo't gayam. Nagkidawak nga ro iti pamakawan kat limukay ti barukong ko, tanaragsak kami manan kadagiti anak ko, aging ga kadagiti apo ko. Alakastan, ti pagayam mo, Maya. Tao tayo lang nga makaramid iti saan na may parbang wano agbidot. Ti importante, nagbabawyam ti nagkamalyam. Kat inlintag mo ti bidot mo. Ti madi, kat no nagbasol wano nagbidot ka lang arudan, di mo pa'y lamaklon ti bidot mo. At least, inamin mo ti kamalim, kat si papakumbaba ka nagkidaw iti pamakawan. Ala, papagayam di tanti nagpatingkan ti pakasaritaan, ni pagayam Maya. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo, amin. Hello
everyone, manipod kanipagayam tayo Amayra saan napudpud no anagan tintay drama itagon daway. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Katsakbay na kablawan da pay ni Kabsat Arnel Kadingan dita Mountain Province Bakari. Kani Sir Noel Valdez. Kasimanti ko na ni pagayam Mayra. Dear manang biyanang, may papan ka ni apong kwalakay ti kayat ko apay drama kan ka. Adang amin sulsul pag na. Tanoy bagami asaan nga trabaho yat adda na ti kumanuti kat pasarayag talaw pa ino daduma. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Mayra, kwarta mana po. Pangusaran nyo iti kwarta apong. Anyat gatangan nyo, tasya kun ti mapanmanggatang. Basta ikanak. Kainak man nakalo-halo ilay. Ay na, di mo't maiparit tinalamiis kada kayo apong. Imutandak manay. Ay saan nakasta apong? Yung amangan numabiglaan kayo manen. Agpanateng kay tumanen. Basta ikandak. Uray limagasot lang. Agtalawak no imutandak. Agsubliya kay balay ikaw. Apay nga may ngay naladak dito ko nagmaya tibiyag ko di balay ko. Ala, mabiit lang nga rod apong. Agda niya po nga nagdapo di hili bakay. Kagoy uya manay. Wen nga rod, napansiguro manin naghalo-halo ah. Hindi, nay, linukatan na mo tirep. Padan sa ikarga, nanay. Nagdadakkel nga ice cream. Ay, sos. Nanggulpi man iti ice cream ay. Ay na, siguradaw. Aguyek, tumanan niya pa. Apay agim mulpi kayo iti ice cream. Kat amoyo mat ama iparit dagita kada kayo apong. Di yu pakibiyangan da kita. Yakmet gulpien na kanay. Ininutak. Madamdama aguyek kayo manan. Nalami istupay nga inuman nyo, kat agpanateng kayo. Saan? Nairan-ran na lang ididayjay. Apong. Ewan, adadanaw. Taglabak man. Labak dagiti morang ko. Takababayin mo't kada kayaw. No, da kay pala timang laba. Ay na, baybayan yun. Laba akto no agsapa. Manjak. Kababayin. Basta aglabak. Kita niya pong mau, aglablaba. Igigidan na mo timang mga niti ice cream. Ay, baybayan. Tano anawa, ago nga umay. Unay ka ti suker day ka alakayin, ay ha? No anawam, kaya dada na mo. Diyak kayat apagungten, taamangan nung umatumanin ti presyon kidara na. Inkan sa ibaga kadagiti kakabsak kang kakasinsim mau. Pasublatan da mo ni apaw. Ay na, ano santan lakay, takaasimag. Amangan numabaybay ang dalaang ni Apong. Agkatang-katang tumanan numabaybayan. Isu nga ano santan, Elmer. Mapanakon barok. Papanan niyo man na naya ka nagpudaw. Di kay ka maturog tayo supay nga pigsayaw. Ay, mabagtitak no agyanak dito'y balay. Makapaburyaw. Nakapupudo nga raw. Pumanag na kayaw kung nakapupudaw. Inakaghalo-halo. Ta makapangpanganak iti nalamiis. Adda pa nating nyaw. Bawal ti halo-halaw. Mabalain. Sa kati surumon. Ado nga amang tikindan kung inapoy. Ken ininom ko adanaw ngamitis ka. Kinogsakit kayo, di na kami mapirwisyaw. Napigsa nga ro ti resistansya. Sanak nga agsakay. Nagsubog ka dahil lakay ay. Apong, ing kami manan agtrabaho. Mabati kayon dito'y balay, ah? Kayo. Di kay rumrumor, ah? Agtalinaid kayo laang dito'y balay. Wan, danag mo na ya. Dituyak lang. Hala, kayon. Ay na, Mang Rosauro. Anyat ul-ulyan nyo dita. Matinag kayaw. Abuga man, tagito'y abuos tanay. Napunudan ditaoy. Ay sos baybayan nyo ditan. Bumaba kayo kidain. Tamangan numatinag kayaw. Saan ta napapamo dito'y akayaw?
Ngamlakay kayon. Narasin titultulang yaw. Ay, awa mo makidi day tawalis ting-ting. Kabugag na ito ya buos. Bumaba kayo ki din. Umay kayo. Kumput kayo kanya. Hindi nagbataya. Ay! Allah! Nay, nay. Anya ngay. Ay, Naspak tinagbatayan nyo asa nga. Natin nagkayaw manong. Mapanak iji ospital, pasyak timang bantay kin ni Apong, Elmer. Subag to mga min na di alakay. Nyay, datamanan ti mapirwisyaw, gapu iti kaya na subag na. Na ospital laki nga rodeng. Ala, di kan agpuntut lakay. Adda ditan. No mabalin la danogan, dinanog kaon. Anya kamatan. Lakayan ni Apong tutupamkit din. Makapasurong to, may! Tungpak sa maminsanan tapnog na ngayon. Ay napaspasin siyaan talatan kunakmet. Anya kakadi. Oh, bayaw Elmer, si kamot gayam. Sumrag ka Sana ni Pag. Umay ko lang ibaga na ospital ni Apong Lakay. Ha? Na ospital? Kahit? Nay, napaya kasta kayaw. Kaslawan lakada kayaw, tipan naka-ospital ni Apaw. No kwarta ti ka sa ulam, bayaw. Awan maited ko. Amumat ang mamirmiraot kami. Naimbag ka da kayo nga agasawa Tada trabaho yung adwa. Ang yamda kami ngay. Pa extra lang nilakay ko iti construction. Ay, yung kayo mo sublatan, di kabsa yung agbantay di ospital, ha? Apong yung may dayjay. Sa mailaan ni pagkakuti apo ko na. Ay na, pasensyakan, bayaw. Ang awan wayame. Ada ngamin basit nga anak ko. Kaya nilakay mo nga, ay. Ay na, masadot dayjay. Kan maiparit ti agpuyat kan kuana. Sige nga raw, no diyo kaya di saan lang. Sinursor ko amin nakakamsat kang kasinsimaw. Ng pasig da magkano abisay. Apay pay lang amin anapan ka ijay. Kat amom lang aruden ti ugali da. Barang masyanda ka data, Pay, kaputawang pensyon ni Apong, di da pagananaw. Awang ngamin pa kairanodan, da kanya Apong lakay kay. Iso di da pagananaw. Nimday di Apong si Bastian ang kabusan ni Apong kapag inagawan da. Pensyonada nga main. Tabak ng dayja akabsat ni Apong. Nagalas ti aramid na kita kakabagyam. Rupa kwartada amin. Saan mat nga amin, lakay? Dagiti daduma na, Mala, di kan agrurod. Tarumwaran ni Apong iji ospital inton bigat. Naimbag lakit din, ta saan agrabe tinapagteng na. Itatadda kayon dito'y balay. Agsingsingpet kayon Apong. Siguro mo ka na singpetak. Saan ko man anatangkan ti ulo yo. Noan niya ti iparit ming aramidan yo. Di yo aramidan. Wag. Agtalinaid kayo laang dito'y balay, Apong. Why? Wag. Mira, awang mo ni Apong iji silid na. Anya, napanan namanin nga. Ay, nyapay ngay. Rimwar manin Ay, sana balik ko maarumwar basta agsubli adagos. Napamangata nagpido to ni ti basura na ilako na. So, bagalakay. Masikuran mat ngamin dito'y balay. Iso akanayon arumwar. Igalot tansan. Anya, ay unay kamutan. Apay, ayop nga igalot. Saan kumamat akas na tibagbagam, Elmer? Makapaswang. Tungko ko nagsaki manay. Aguyak tumanay. Awan pa'y ni Apong lakay. Dual dawan na dinagaway. Napanan na nga ta. Awan mo't kano ije balay dagiti kakabsat ko. Inawagak idaamin nun, ngam awan ni Apong lakay. Wano? Naatalan sa amat tayo. Ay na, saan kumamat Saan man mat atila ibagbagam, Elmer? Ad-ad ang agdanagak iti kastang ibagbagam. Intala i-reportan ti panagpukaw na bagay. Wano, i-post mo iti social media. Ibagam amazing. Ay, wanan niya. Sige, mabiit lang ang taala ti cellphone ko. Elmar. Ada ka ba? Ni Apong, addan! Ay na. Ay, aguray ka. Adam kadwa na si Mang Pag. Kita lang Ni,
Damat nga, paiso kadwa na abakag. Ada kami kuda. Kanya ko kwanyo aya. Rumbar kayaw tas ang tenda kami. Nagdagsain to'y bag to'y kadwa. Inta sabden ilalakay. Amun tano asino di kadwa na. Isaw ni Adelaida. Tiagbali na may kadwa nga apong yaw. Ha? Ay. Adelaida hanay. Isaw na giti ka balay kaw. Apo kok ta maysa. Day tamo maysa ke isaw ti asawa na. Apong, apay anagisamput kayo iti babae. Kati kayo. Nagulimak ka. Sana gaputala kaya kon. Kawang karbang ka mga asawa manain. Napigsa pa'y tiriknak. Ubing pa'y tiriknak. Apong, Ay, nalailmar. Ingka pakanan tay baboy mau. Pakanan mitya daw tapno mabit alumukmag. Parcentay taw no kasar kami kanya Adelaida. apong, pasit ka di ti panagkabaw yu ti kastangar aramiden niya. Anya ka po mga ibagbagam. Nagkalas ti pa nagsasaaw mo. Ay, ikwa. Ay. Lakay kayo ngaminan, apong. Da- Saanin amasapol ang mga sawa kayo. Ay, anyat mabalin ko nga ay. Kit agayatak pa'y nga rod. Enjoy life ko na nga rod. When ang... Ikasar ko ni Adelaida. Tapno legal ti panagdanamay. Uray, wala nga manok ti sagana. Apong, sinaan nyo kit din ni Nana Adelaida. Ay, sana si kate masuraw. Apo ko kalaang. Iso dinak man pagpungtutag. Nana, lakayan ni apong ko. Apay nga iso ti kinayat yo. Uray lakay, no saan pa'y amatay, mayat lata. Ay, kumatalmanan. Ay, unay mo na ito'y apatungan. Basta kastoy nga oras, gumatol. Nagamaman nyo kini apong ko, Nana. Kaya dyan sirok ti salamagi. Ay, Ha? ay, naasyanak mo't ngamin kan kwa na. Kakayat na kanaw, ti maadaan iti anak. Ay, anya mo na ito'y tagumatilmanan. Apay, anyat kudkudo nyo di tapatong nyo. Ayan, Nana. Ada nga ron nagatal. Sigod mo kit ding agat-gatal na ito'y basta agapuak iti siyal. Gumatal-matal. Sige, taynak masahiyan ni darling kao arosauro. Agay. Adanadlaw mo kanya paong. No siya ka adda. Ha? Anya day tangay. Manipod adda dito'y balay ni Nana Adelaida. Kaysa maarumrumwaray. Isong adda mo pagsayatan ti panangasawa na. Ngam adda nadlaw ko itinubya na. Kasla maikulkulang no daduma. Ken agsasaungag may maysa. Gagangay di tao day ta ha? Oray siyak mo ano daduma. Adda matay chimpong agsasawa ag may mesa. Diyan mo malapdan tingiwak kong agsaw no maminsan nyaw. Nga oray awang kadwa. Sa bali ni Nana Adelaida, lakay. Eh? Ay, diyak kayat ti panangasawa ni Apong. Papanawon tan di babae. Saan? Kakaiso na si Mingput ni Apong manipod na kinubya. Ay, adayo tiriknak iti daydi abakag. Kagangay na, tada mo pala amaw. May ruwam kanto Sige Apong, no kaya yung tiyag kasar, di suportarang kayaw. Ay, agpay sa oilman. Wen, no kaya yung ako na yung na jay doa manok asagana yaw. Anayin tayo talaw. Ay, huwag na. Ay, na. Ay, tulagan tayo kumantik sa armay. Saan mo't sa kayat ni Mayra mga asawa ak. Sakti makamu ko ni Mayra Apong. Ibagam ti agpaysaw.
Hindi ka liba. Hala, Paiso magibagbaga. Elmer, agap-apan samot na apong kininana Adelaida. Na. bayan. Pasat kag partner dayta. Bayam nga pada sag paminsan. Bang! Kanungay at kinabilda. Lakayin niya apaw. Di nan makabil ni Nana Adelaida. Nakapsutin niya apaw. Tiri-tira to patatangad mo. Ay, saan nga di akastahan ay. Anya nga tayo ti pag-apaan da. Umay kakiding. Nga. Bayam idang nga gaba. Anak. Gagangay lang ti partner dayta. Basol mo, babaero. Ay, dajay ka ay. Pa'y tinungpa na kanay. Kunak matasar dengan nakawan basol ko. Andayan daya. Pa'y nagtumpa ka. Kanyat basol ko. Damagan pa lang, tinakaw mo ti kwarta ki sirok ti lababaw. Inalamamin na kinabaknag ko. Insugat na kinapinpintas kami ti siya. Anya day ka nasasawam. Umay ka man. Di nakbakala na haday. Elmer, agreeing ka. Elmer, Apay aya. daapong kinana Adelaida. Agap-apa da. Nya. Ingka nawang ni da. Darasang. Ay. Ibatam ni apaw. Umay ka man man. Hindi na bagay na tadya makangay sa Lapig siya kagayam, Nagturong ba iti kusinan? Ay tumaray kayo na apaw. Mapangkay ti ni Mayra. Wine will mar. Ay, nayam na ikaw. Apay nga, pinarsada ti kaldiraw. Ay, nagsakit ti ulo ka napunta. Siya! Tirina! Dito'y lobaw nga! Siya! Ti kabaknangan dito'y lobaw nga! Apay nga, nagsalamot tayo. Lalala! Delikado ka ang beta bakit? Lalala! Adan sa kurang na. Ha? Di ka kayo manlangan! Ala. Bagti kayo amin natatao dito'y! Pagyaman na. Pimanawain. Isara ka dagos tirinaw. Anya nga dandani tayo na isagmak amin nun, apong. Tila isang sangpo yung amin dito'y balay. Ay, suraya paok. Jak maamaw, nagbagtit gayam, dadya babae. May sakamot, Elmer. Kinunsintim ti kaadda day di babae dito'y balay. Pasensya ka na bakit? Di ka gungitain. Sana balya tapi manawan. Sorry, bagay. Kabayatan ti panangungungat ko kada Elmer kan apong ko, igid-gid dandamat ti panagkid-kid daw da iti pamakawan. Katita nakapsutan niya apong ko kat saan una yan na makapagna. Alakastan ti pagayam mo, Mayra. Ipatag tayo dagiti naganak wenno apong tayo. Numaminsan gagangayan kadakwada ti agbalin adagulit tapasat ti panagbaket ken panaglakay dadayta. Ngam saan kumaadayta ti panggapwan tayo amangunget wenno mangbugkaw kadakwada. Awawatan tayo ida tadumtang to ti tiyempo alumakay ken bumaket tayo tumet. Ala papagayam di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Mayra. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat God bless kada kayo. Amen. Hello papagayam, matutudong aldaw iti tunggal maysa. Aganan tay kumay ti sadino man napapanan tayo. Agala tay iti payong, tapno di tay mabasa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo drama itakat manipod ka ni pagayam tayo prima, saan napudpudno anagan. Ngam sakbay na, hello ang pahay ka ni Melinda Malong, Clarizel Caluza, ken ni Rosaline Julian. Kastiman ti ko na ni pagayam prima.
Dear manang biyanang, kagurgurak ti mawawagan iti manang anti wenno lola. Ta feeling ko, ubingak pailaag. Katapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ne, nana prima, na kayong magayam ti masabat ka. Papanan niyo na. Nanakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Ne, pasensya kayo nana. Katawanan niyo mo't kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, ag pinakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbakat kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo marudan. Tiamok akat senior citizen kayo mutan akas ka ni nanang ka. Ay, isulaan ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pa'y. Isu amanang kunam kanya. Ha? Manang. Kabages. Abay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Ngam iramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Adan ayat ay birth certificate mo kabages. Adan kita taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day manong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngamjak amo, binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. Agdapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na makiasawa pa'y Kaapay akas ditar aramidan na. Pati bado na. Bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. Ay, na, prema. Ag ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo matitoy sa nga store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pa'y iswa sa anak basta mabanog. Kabaulak pa'y ti agsublay ti mamin lima manipod dito yaging kay Jabalay May. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta. Ay kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Ataw. Ay, Itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pa'y a senior citizen. ay, itugtugot yun na tatipikit yaw. Wala. Ibulbul sa account tapno ada ipakita. No di na mamatay a 50 plus ko pa'y laang. Ay, isaya. Manongaron nga titawan niyo tanta. 57 ko pa'y laang. Ay, ngam, in fairness, kathan nga madlaw na. Ay, thank you. Ay, manungay ti ang bumatawan ka. Kunak, 60 yam. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umay tugaw ka dito nagtugaw. Napuno ngaminan to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatag sabi tak. Umay ka ki nagtugaw, prima. Saan garudan? Apaya nagdagunlit ka. Sikat irumbang agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kakay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Anya. Kabaglak tiyag sabit, napigsa ti imak nga agkapat, manaw. Nana prima. Nadagsan sa amat tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka man nana kanya kon, Rude. Ha? Ay, sorry, manang. Manang gayam. Kabaglak day to'y, talagaan.
nagpiksa kayo mo nana, manang? Kasano ajak napigsa kat ubingak paymat nga men. Kabalak payabag katan tisang kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Rudy. Iso adi naktultulungan. Dagijay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa ititawan ko a 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makadakak pa'y siguro iti maysa, unodwa. So, Nanang, kaya't yung kano ti mga anak iti kasar, damdamagan jay gayom ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. ay sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pa'y lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga anak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat aya. Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pa'y. Iba kami jigay yamaw. Taan nakagtulaang ti bunyag ja ipas ngay nanto nga anak da. Kabages, simangpet kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapoy ya, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata kay supay ti itid datulaw. Adaw ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo da ita. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak nana. Nay, sino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagja gayamaw. Anyat karga jabag na, Len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglaklako iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya, nagpintas man. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pisma iti rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yun to kankwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan nana, sabon laeng. Oo, nga ta. Jak pa'y sua balasang kaw. Promise, sabon laeng nana, kan sunblock. Jak mamati. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpaysuti bagbagak. Sabon laeng ti ususarek kan sunblock. Agdigdigos na kiti agayam. Naggidandaman na nagdigos. Doa pa'y mamasapul nga aggidan na nga agdigos Ay, isogon dawayak man ti sumrag dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Di nala siguro kaya't nga ibagang. Dahito iti pagabasit. Ay, lokatak. Mga no adda dito iti sikreto nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumalt. Anya gay, di nakita ka o nagito'y gamit na. Ang amay. Anya nga dagito'y. Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan. Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso naging pis ka nagpudaw dya rupa na. Ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Jabanyaw.
Ay, sus, makita na dito yan. Isara ka na gusto dito bag. Ay, agawak, tirumwar dito yan. Le, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito. Awan dito, nanang. Sige nga rin, tinaksapulan din sa balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Kasabtan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat ako. One friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Agam, apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag t-shirt kan ag sandulaang, nana. Nairuwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pistoy bado. Rimwar na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi kabagis ko. Anyaman nga tati umay na imbagan na ya. Umay man tila makimarmaritis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adaku ko apayaya. Kabagit nila ko ba? Kung sino dyan napintas asa mailiyaw. Kayem ni Linday Jay. Apayaya. Nagpintas mo tayo. Nagkinis de rupa na. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis kabagis. Ibagbaga na lang nga awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo ida tao. Ay nakabagis, bakit kan? At dapat laganas mo magpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sanak pa'y asenyor. Ngam bakit kun namakit din kanya. Anya nga rog nga kay baga? Ubeng? Mala? Ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo manong. Dadaulang matyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Tanas air man ang tirignam. Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay bagang manong. Tanay, ada pa'y aramidag. Nasaya at magtanakapanaw hindi ka bagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Agam, uray nabangsit. Ito effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Ay, so kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kaya tinak, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan. Iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan dalin kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di malay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. Wan, apaya. Apay at tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kit pasaray agdidanda bay. Apay ayak at agayam da nga raw. Ne. Anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang kita ba? Pagpapudaw, makigtot kan tao, takas to kan Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron ton nga umubingak manong. O anya, naprusam ka di amin nung ditabukot ko, Len. Win Esther. Agbado ka na. Ay na. Ay, makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan. Taintaman ng aglako. Len, kita man to'y rupak kan tangad ko. Apay kay akas to'y matan.
Ala, apay data. Naglabasit mo to, nanang. Huwag nga rod. Naapektaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanday. Limtad to'y tangad ko. Anyat inkabil di taaya. Tay ikab-kabil ni Esther iti rupa na. Anyang ikab-kabil. Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Adda. Tay nga ipagpapudaw na. Dagito'y manday. Ah, ala. Katno dagito'y pag-agas na iti good na dagita. Anya? Good. Una nang, at dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana babalain. Makaakar ti gagatul na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dahil dyan nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo, kat patpatgakmat ni Esther. Apay naka-face mask ka, kit nagpudot ka ba, guys? Masurunak iti dahil dyan nga Esther. Ginudgod matgayam, inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dahil dyan babae. Nay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tiridaw ya? Wan manong. Makaakar iti gagatal dahil dyan babae. Nanang, Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka, Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. apay nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita ang matinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay, No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. hello, Len. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mula ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numakaran kay tigagatil na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ang mamagsina kada kami. Anya? Kung nakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw, iti kinasingid da iti tunggal maysa. Ti saludsab, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon nilin kanyak. Jay ka anakam tilakyan. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, manong. Kinilaat na ti ka anakam. Ididamo, maditiriknak, itinamwak a kinatao ti anak ko. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, inawat ko matlaan kat naawatak ti anak ko. Sa anak matan na nag-feeling ubing, tanami risko na imimnas gayam ti agbiag, no enjoyam ti panaglakay wenno panagbakat mo. Alakastan ti pagayam mo, prima. Ala gagayam di tanti nagpatingkaan di pakasaritaan ni pagayam prima. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para di script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless iti tunggal maysa.